Pwede na kasi siguro doon sa gani. Atap. Tidak dong guys. Pati ano na kita. Like din dia. Itu ada doang. Kita boleh. Ada dari itu apa? Nin. Wala lagi, tanawa ganyan ako ko ano. Ang gabi ka ko. Kasi tawag mo saya? Blurred to blurred ako. Kasi tawag. Tawag. Ay ikaw. Ay pulit ah. Pulit ah. Ay, pagkalayo ka. Ata. Pulo na Chris sa report mo buwan. Sa Dino, salamat nining adlaw nga sa pagtapos para sa among operasyon Ginoo mag-guide ka namo dan sa among mga personnel sa rescue. Kami Ginoo mag-ako kanimo mag-guide sa mga sa